What's up mga Gwardyang Bisaya? So welcome sa ato ang gawing channel, ang GwardyaNG Bisaya Vlog. So ang atong topic karon ang may tungod kini sa rule number 13 of RA 5047. So mao kining powers and duties o gahom o katungdanan sa usa ka gwardya. So apan sa dili pa natusugdan ang atong topic sa baguhan pa lang nakabisita na ning atong channel, palihog like, comment, share, and subscribe. Ug ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload ta og video permi kang updated. So ato na yung sugdanon. Let's start our discussion. So matod diri sa powers and duties sa section 1 mao kining territorial power. So diri sa territorial power, so damo din kabangi ang mga pagsabot sa mga gwardya. Kaya naiingon nga ang imuha ko ng EOR gawas kuno sa compound napakunoy 50 ka metros. So dili na tinuod, no? Kay base din sa territorial power, no, at basahon ang security guard shall watch and secure the property of the person, firm, or establishment with whom he or his agency has contract for security service. No? Mao kana siya. Ang gwardya permi magbantay og siguruhon permi nga secure ang ari-arian sa tao o sa establishmento nga kakontrata sa agency. May labot sa pang-seguridad nga aspeto. Atong hibaw-an nga ang kumpanya maong nag-hire sila og security guard aron dili na sila magproblema sa seguridad nga aspeto. So ingon dinhi, such service shall not however extend beyond the property or compound of the said person, firm, establishment, except when required by the letter in accordance with the terms of their contract to escort or in hot pursuit of criminal offenders. So nakabutang din nga ang nasambit nga serbisyo, so dili mulampas sa compound. So magpasabot diha ra ug asa kutob ang kamtangan sa amo, no, sa establishmento may mga gibantayan. So mato dinhi may exception kung required nga naa sa letter raw kabutang pwedeng mo escort ang gwardya, kita nga mga gwardya. So mao kana ang nakabutang sa section 1 sa territorial power. Nganita sa section 2, no, arrest by security guard. Arrest by security guard. A security guard or private detective is not a police officer and is not therefore clothed with police authority. However, he may effect arrest under any of the following circumstances. So, security guard kuno dili police o dili jud, pero makahimo pag-aresto sa bisan unsa bahin aning mosunod. So una, so when in his presence the person to be arrested is actually committing or is attempting to commit an offense. So mato dinhi sa unang circumstansya nga pwede nato dakpon kung makit-an nimo nga naghimo sa salaag or padung pa lang niya himuon. So ato siyang pwedeng dakpon. So panduha, when an offense has just been committed and he has probable cause to believe based on personal knowledge of facts and circumstances that the person to be arrested has committed it, no? Kung ang sala nahimo na, so munang time nga pwede na to silang dakpon. So pantulo, when the person to be arrested is a prisoner who has escaped from a penal establishment or place where he is serving final judgment, no?
kung ang kini nga tawo nilayas gikan sa bilangguan o usa ka pugante. So dinhi mo epekto ang atoang pag-aresto. So anhita sa section number 3, method of arrest. No? When making an arrest, the watchman, security guard, or private detective shall inform the person to be arrested of the intention to arrest him or cause of the arrest, unless the person to be arrested is then engaged in the commission of an offense, or after an escape, or flees, or forcibly resist from the person making the arrest has opportunity so to inform him, or when the giving of such information will imperil the arrest. So matod diri kung maghimo kuno tao pag-aresto, kinahanglan pahibaw nato siya nganong ato siyang gidakop or giaresto, no? Sa pulis pa antes dakpon na usa ka tawo, ilaha ka ng basahan sa Miranda rights, no? So diretso ta sa section number 4, duty of security guard making arrest. So any security guard making arrest shall immediately turn over the person arrested to the nearest peace officer, police outpost, or headquarters for custody and or appropriate action, or he may, without necessary delay and within the time prescribed in Article 125 of the Revised Penal Code as amended, take the person arrested to the proper court of the law or judge for such action, and they may be deemed proper to take. So mao na no ang nakabutang sa section 4, bisag kinsa kuno nga mga gwardya nga maka-aresto, kinahanglan niya i-turn over sa daling panahon ngadto sa peace officer, sama sa tanod outpost or dili kaya sa police headquarters aron sa saktong pag-action, no? So nganhita sa section number 5, search without warrant or warrantless arrest. Any security guard may incident to the arrest search the persons who arrested in the presence of at least 2 witnesses. He may also search employer of the person, firm, or establishment which he is or his agency has contract of private. So dinhi sa section number 5, search without warrant, no? Bisan kinsa nga gwardya pwedeng moaresto sa tawo nga maghimo og salaag og dunay nakakita nga duha ka tawo. So pwede nang arestahon sa gwardya. So dinita sa section number 6, general orders. So ang 11 general orders, no, gimanduan ang tanang gwardya nga kinahanglan nga memorizon, dili lang memorizon, huna-hunaon og isud sa kasing-kasing, dili lang kay panahon lang sa interview nato memorizon, pagkahuman pagkauson lang sa atong pikas dunggan. So dili ka na mauno, kinahanglan atong isa isip, isa diwa ang 11 general orders. So number 7, duty to assist law enforcer. So dinhi sa section number 7, so kinahanglan ang gwardya mahimong makatambayayong sa mga law enforcer o sa police, no? Halimbawa, ug naa sila'y kriminal gigukod ug diha sa imong posting ni sulod ug panahon nga mangutana sa imo nga doon na pa yung mga tao din nga nakasulod ani ihatag description o pangan nga naa din ha. So di na nato sila i-deny, so atong i-sumbong nga naa diri. So hinaot na atay nahibawan sa ato ang
topic karon. So din nilang kutog. Daghang salamat.